mata diri. Naata dire. Kay tungod nimo. Kasi tungod na ko, boss. Tungod nimo, naulawan na tong grupo. Ano ako man? Bom, nagbinayot mo yung katungagi. Ay, sus, tama na. Naata dire karon kay i-train ta ka. Ngano ako man, boss? Ngano i-train man ko? Tanaw war gud ang porma. Kay isog na ako. Ngano man di akong porma? Bom, tanawan mo ginumo ni mo, Bom. Tama na lagi. Pagpuyo na mo. Karon, magsugod ta sa imong training. Ngano ako naman, boss? Ano umilabot si Troy? Gusto na ko mahimo kag tunay nga lalaki. Buta ni. Oh, tanawa. Ang una nimong buhaton karon, mag-jogging ka. Sige, jogging raman daay. Ready na ko. Sige na! Unsa man? Pag-ilis nito. Pag-ilis sa nilas. Nagunsa man na sila dihaan. 3, 4. Akong gusto nimo buhaton, mag-jogging. Karon na? Karon na. Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ingani, boss. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Unsa man na sila dira nga nagdagandagan man na si Bomski? Ikaw nagsuguan na nila? Wala dam oy. Sige pa! Sige! Kana! Dagan! Unsa mo dire? Nag-training me. Unsay training? Uy, boss, murag nailamya silang grupo. Di yun malimod ang dinagananan. Mao gani dam. Matulid ra siguro na kay nagtraining man. Muna imong gipasigar mo sa imong grupo? Loko. Tama pa kay boss. Duger kung duda na niya, boss. Kami man gani, kabalong, di minabayot na. Ano na gilom-hilom naman ka? Kabalo naman eh, padayon na lang na. Sige! Padayon! Pag-post up tira! Sa boss, push up. Tanawa ra kung pinusapan o. Luod kaayo. Mao gani dam, grabe. Halata ra gyud si ba. Diyos, kinuko, laulaw rin taon. Boss, ano post up, boss? Oh, dili na, bro! Unsa man day, boss? Sa muka ko na nga training, uy. Oy, Bomske. Ano nga ba? Halata ra kay ka. Ayaw ra palabig kiyod yours. Ay, paminaw na ko ana. Mauna gina siya. Gani dam, di na gina matulid. Pre, kung dili na madadiri, pre, isabak na lang ng patsin. Boss, igang na kayo ba? Wapatan na human? Pre, pahukasan na lang na. Di ba sig atake hunog high blood? Okay, paghukas! Ay, salamat. Igang kayo. But look at me like I'm a little. Bra, dato bombs. Iyo pa yung galang-alang. Mag-short pa man to, oy. Pagsayan na lang. Mapatay yung takaroon. Ulaw na kayo. Boss, init ito kayo. Ako skin madaot. Boss, init kayo, boss. Uy, mahal biya ako skincare. Naulo ko rin mo, tanggal na ka! Tanggal na ka! Uy, karas ba niyo mo, boss? Uy. Ayo. Boss, pwede mangutana. Kinsa man ang niabo? Ambot dam kinsa na. O kaila na dam oy. Unsa man? Nasi mau-mau diha. Mau-mau? Wa may mau-mau diri sa balay. Mau. Si mau. Ay, wa may mau-mau na puyo diri, boss. Ay, si Kuan boss ba? Si Maui. Ay, si Maui. Boss, ninangitan mo, boss. Iyo, bro. Pre, mo ni mong ipauli ni Bomski? Kana, ay lalaki. May rapod. Para laki na tatanan. Ngano day bay? Muapil ka sa ilang grupo? Ay, dili, boss. Mag-date mi karon. Kasi magdiri. Ay, chick boy mo na si Bossing God. Basi mag-double date. Oo, double date, double date. Believe jud kay kuno mo pre ba? Ay, dili may mag-double date, boss. Kami jud duha mag-date. Babe, tara. Kulo. Boss. Ngit.
Same data? Hindi pag-abas, day. Di kaya sa di ba boss? Wala ko pwede mapadali ba? Che, bahala mo dyan. Si Maui? Bayot? Kulira!